ang gabatan unan sa tama ug sa tungadalan. Ehemplo sa tarong na serbisyo para sa tanan. Etsil pagayon hang mo padayon ang lungsod sa Trento iyang palambuon. Karong Mayo 13 numero 17 serbisyong tinuod ayaw kalimte. Etsil pagayon ang atong butuhon sa konseho. Mga problema sa atong lungsod kay solusyonan. Dili jud ta niya pasadan. Mga katawhan sa Trento kay iyang tabangan. Ehemplo sa tarong nga serbisyo para sa tanan. Etsil pagayon hang mo padayon ang lungsod sa Trento hiyang palambuon. Karong Mayo 13 numero 17 serbisyong tinuod ayaw kalimte. Etsil pagayon ang atong butuhon sa konseho. Sa konseho